Pahimangno alang sa publiko nga magmatgud-gud kanunay gikan sa mga tao nga manglabni. Kini human adunay laing kaso sa snatching nga natala sa dakbayan sa Mandaue. Una nini nagpakitabang sa kapulisan ug nangayo og hustisya ang mga biktima human sila gisawayan sa pagpanglabni diha sa dakbayan sa Mandaue. Nasayran nga usang namatay sa maong insidente. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Mantawi Drive, habig sa reclamation area, nahitabo ang insidente Sabado sa gabi. Nangalamba kining tulo ka mga babay nga sakay sa usa ka motorsiklo. Kini human may biduol kanilang mga lalaki luwan sa laing motor, dayon labni sa bag sa usa sa mga angkas. Wala makuha sa mga sospek ang bag, apan nangatumba na ang mga biktima ug nakaangkon og mga pangus sa lawas. Ang nagmaneho nga nasamdan sab, gitahi pa ang bahin sa iyang suwang. 1 second, 2 seconds, inana jud kadali nga as in paglapni sa bag, kusog kay sila padagan, diretso jud ni Goroy na nga umod. Nagrabihan sa mga biktima ang angkas nga si Jennifer Vallespin. Nakabsan gyud kini sa kinabuhi gumikan sa pagkapantok sa iyang ulo. Mao nga nanawagan ang mga biktima og hustisya ug pagpangita gyud sa mga suspitsado. Inaot pa talaga matabangan dili ra man sa kami ang nahitabuan ani good para nun sa ni sa uban ba nga kapila na sa dina na hitabo diha dapita dili lang kay kamera. Kaganiha, usa sa gidangpan sa mga biktima si Konsehal Malcolm Sanchez nga misaad nga moabag kanila. Nagpakisusi sila sa command center kung may nakakuha ba og footage sa hitabo. Samtang padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Nangita pa sab sila og kopya sa CCTV sa kasikbit nga mga establishmento kung nakuhaan ba ang krimen. May mga persons of interest with regards sa itong incident at di pa naman pwede i-divulge, still conducting follow-up operation, and also we will make sure nga katong nakuha ng mga information, we will compare it sa CCTV. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.